Ay mga paps, mabiyahe na po ni mga paps. Manoroy mi kay Sandy man ron. At tumi sa SRP sa simbahan sa San Pedro Calungsod mga paps. Sa sulod sa pila na kamamagat, Maglag-lag ta kay Sandy ron. ako mahikalimtan ang matamis na tanghan Kapit na mi mo gikan mga paps alas 12:30 mga paps. Hinahinay na mi. So ang oras ron kay alas 12:29, hapit na. Naguhat lang ko sa akong mga kauban mga paps. Pero isuroy kay ingaw, wa kayo traffic mga paps. Kaya landong sa handalan doon kay wala pa init. Ito po isuroy. Ug makita lang tikang mukatawa, ang kakapoy sa lawas mawala ra. Basta kuyog lang ang akong gihikuman. Ginagawa mo? Ay. Manong na may mga Hantod paps. karon ami Gawas kami sa balay. kay dili na ko makaya kung saon pag-istorya. Nagihigugma ka Ginagawa o pa nalain pa. Mga paps na namin ron din sa San Pedro Calungsod. Na inami ko ra ang imo. Ano yan ang simbahan sa San Pedro Calungsod mga paps? Mahadlok ako, pasig mulikay ka. Iparok na lang kahana ko, ningulo ko sa dakong bato. Ako ra'y nahibalo. Nindot kay sa Royal din mga paps. Mo na ang isip si side mga paps. Ako nimo ang kasing-kasing sa sulod sa bundok. Hanap o iligyo ko ka ako. Lagyan mi diri mga paps. Ano yan ang simbahan. Pwede mga palibot mga paps. Nadugay na ko na higog matalim. Pare sa MC side sa SRP. Pero kahantod karon ami ka gihapon ta. Kay dili na ko makaya kung unsaon pag-istorya. Nagihigugma ka o pa nilain pa. Kay nagdudayot ko na inamigura ang imo. Ug mahadlok ako, basin ug mulikay ka. Dati lang simbahan din mga paps. Ako ningulo ko Ano yung sa simbahan dakong ni bato. San Pedro Calungsod Ako sa ay SRP. nahibalo nga uyab na ta. Nindot kid kay mong pamati mga paps kung ari ka diri sa may SRP sa San Pedro Calungsod kay bugnog yung hangin. Nga landong sad kay baga na yung mga tanong nga kahoy. Nindot kay view. Hantod karon amiga ra gihapon ta. Nindot kay tempo ron na paps kay way ulan. Medyo landong-landong lang. Pero okay ra, dili init kay may ulan, init. Way init. Kay nagdudag ko na inamig ko ra ang imo. Ug mahadlok ako. Ayan na to sa may SRP mga paps. Mulikay ka. Iparok na lang Balong to sa Mandawi at to sa Radisson. Ningulo ko sa dakong So, bato. may traffic yun nilapita mga paps. Ay nahibalo nga uyab Kapit na na ta. brakes. Pero kay hantod karon amiga ra gihapon ta. Sunod tuig. Kay dili na ko makaya kung saan pag-istorya. Nagihigugma ka Wala ng traffic ani sa ug wa nilain pa. Bridge Kay o sa nagdudagit ko Bridge. na inamig ko ra ang Gusto imo. tumato sa Cordoba, pwede naman Ug nagkakita
diri mo Halok agi. ako, pasingkong mulikay ka. Mao ni ang gitawag nila og Iparok na lang kahanap ko, ningulo ko sa dakong bato. Ako ay nahibalo, mauyab na ta. Iparok na lang kahanap ko, ningulo ko sa dakong bato. Ako ay nahibalo, ako ay nahibalo, ako ay nahibalo. Uy, nambali na aberya mo din nga traffic. Nauyab na Wala pa ma-rescue. Oh, mao na mga paps ang bridge. Wow! Oh, mao ni siya. Mao din nga medyo na traffic ta kay na day na aberya mga paps. Ay kay pagkabuhat. Apit na ta sa tunnel. Mo kuan na ta, musod na ta dito sa tunnel. Ato tagi para dili ta maabot dito sa Mandawi. Oh, may traffic mga kita dito. Oh, grabe nindo ta sa bridge nila diha mga paps. So wa pa ka agi dire, agi na mo dire kay ron makakita na mo sa ilang bridge. Oh, mao na ni. Apit na kita mo sud sa tunnel. Ay diri agyan kay way traffic. Sa mga gusto mo agi diri sa may tunnel mga paps, pagamping-amping gid mo. Pasikat og suga mga paps kay para maklaro na to ang daan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.